Tapos ikudkud no. Ikudkud og sige gukod aw. Ah. Tiri na lang ko kutob. Nakumugukod. Hindi na ko magukod sa taong Kusog mo dagat, sumunod. sir. Hey guys, I am CJ Chen and welcome back to my channel. So today is another video, another vlog. So natakaroon na rin sa taxi obviously. And then we are going to City Soho Mall for another pampering session. But before that, don't forget to hit like and subscribe, and please be a responsible traveler. Leave no trace, and share peace and love. Hey guys, so muna abot na tayo sa City Soho Mall. So we will go now sa Skin 911. So last time niyari ko diri sa Skin 911 diri sa City Soho Mall, and I tried out their diamond peel and gentleman's facial. So kita kayo nga effective siya. So nakauyon jud ko. So nagbalik ko diri sa Skin 911 sa City Soho Mall. For today, I will try out their skin rejuvenation treatment sa face and neck. So atong sulayan karon kung unsa yang effect, kung effective ba. So muna itong before nga face, no. So mag after but later karon. Right, so let's not prolong the agony. Let's go to Skin 911. Alright. Magandang sa ha, tawagan natin. Okay, salamat. So man ako dali sa sulod sa Skin 911 niya, usual contact tracing, and then temperature check, and lingkod sa ko dali silang lobby nga fancy. Okay, ilang i-prepare ilang mga equipment siguro. So let's go. Kumusta man, sir? Okay lang. Pwede lang ka mga vlog. Uy, maulan. Hello. Hindi ko tanawari muna. Okay. Hi everyone. So magsugod na ako sa akong session, guys. 1 month siguro last nagpa diri. 1 month naman siguro. Mura, sir. Ano si pangalan ni mo, miss? Hi. I miss Kai. Yes. Akong tawel, sir, ha? Sige. Pila na ni ka months or years na imong buhok, sa? Months pa ni, kuhan pa ni. Pag February. Dali rin siya mataas. Tataas. Gusto ko mamutuwa akong buhok. Ako na yung mangutan na. Ako ba yung vlog? Bira lang. Chill. Good. Charles kayo. Huwag na ko ibugas na. Ito po yung last na. Kanim siguro to. Bukas ka, sir? Pag last. Yan, nawala naman siya. Hamist. Grabe po kag ilong, sir, no? Buyag. Pamahin, sir, be. Adara ko kayo lang. Nilising nga ilungan kay naiusahay nga. Kana ba taong kuhan? Kada gito ko na ito. Kugmo nga kanang gahe, ikuhan ba na? Ang gigil na rin ko na ito. Samuga. Kamuton po di ay. Oo. Open ba mo? Whole week, no? Or masarado po Sunday? Open na may whole week, sir. Oo. May paring light si ate. Yeah. Okay, mana na ta. Charles. Ha? Mana? Ikaw man yung gamit anak kayo nyo, nababukalan. Nami sterilizer jud ani nga kuan, sir. Kay lakon ko ni Miss Kai, guys. Saan jud? Apa deh?
Kuya Juan. Advisable. Homok raman din eh. Humok naman. Advisable pa ning diamond peel ug breaking sa mga bugason. Ang kuan lang sir, kanang facial lang sa mga bugason sa mutong mga active ang ilang bugas. So pangkuan sa siya. Dayon acne laser naman ni acne laser para mo dry ang acne sa sulod bitaw sa skin. Dali siya mo heal. Ganyan diamond peel sa may kana mga benefits or mga Para recommendations. patangtang siya sa mga dead skin. No? Sige, di part yung diamond peel ani ka. Dili man ni mao ng breaking, di ba? Kato bitong murag na i-vacuum. Ha? Murag na hait-hait. Aban ako sa una mo ni ang diamond Diamond peel. peel. Yung breaking. Gamit yung diamond sino. Bitaw na, pimutan na naman. Diamond po gamit na ma'am. Or diamond glass cutter ba? Kibaw na mo guys ha. Knowledge is power. Takan kay blackheads. Okay raman sir, kay dili man siya katong gahion daw. Dali na siya i-break. Wow. Hindi siya dagko. Oh, meaning effective tong first na mo diamond peel dire. Diba? Ano sir? Dinan sa may mga skincare routine yung gamit sir. Wala. Wala. Sabon. Nice card yan, no? Wala naman na siya sir. Sagdan lang. Heal na siya. How do you heal a broken heart? Kanta ka gidayon. Ragid ta mapilde. Kantahan din ta. Okay, sabad to man on. Ay, karag-karag mga road, no? Sugod ng ghosting char. Ghost ka, no? Wala uy. Ang good. Hugot lagi na yan. Kuan lang. Kalag-kalag naman no. Ang tapod no, mahadlok siya nga mawala ko. Char. Char. Ikaw sir, kisa may ingnan mo ana. Wala man. Ay? Para ko skilid, mag-umuungo. Para ko skilid. Wapay pandemic sir. Aha naman ka karon sir. Nah, hindi na ko makitaan. Grabe sad. John Cena, invisible. Lagom ba? Hindi mo klaro. Hindi na ko maklaro. Hindi lang, mas hindi. Mahuman na ni Dugay pa na pandemic. May pang pandemic. Dugay. Gets na yan, sir. Get da yan. Matik. Si pinaka-worst nino nga na diamond pilan. Yes. Itong kuan, facial na ito ka na daman pa siya bugas. May sige dugo. Na. Good thing kay di kulod anon. Sakit siya nintering apart. Ano naman, head naman ko. Ay! Kung may kapasakitan ni sir. Sakitan mo. Awa na manhid noon. Manhid na ko, manhid na. Blackhead in your area. Sumaka. Black pink. Pop. Ano ni ang diamond peel? Naadari ang diamante guys. Ay, naadari ka na. Iya na siya i-remove ang mga dead skin. Yes. Kuha ko na gina siya para makamove on na ba? Diba? Diyos ko. Apart. Gaway. Bula lagi nyo rin, no? Paglas kay kuha mo to. Ating machine. Katong murag kuha. Pusil. Close sa pores. Layon, ma. Laser na ta. Laser. Ang kanina epekto sa skin rejuvenating kay Wala siya sa skin. Then pukaw niya imuhang mga collagen na underneath ng skin. fresh na rin kay ko dahil. Yes. Hindi ko pitin mo painitan nila yun. Ikinta na mo sa gawa sa mo. O, nagpayong ko ba? First time na ko ni nanay. Anay ka makulbaan nanay. Ay, Really ra. tapos tumatas na. Sige yun. Ano, laser good eh. Pang ako gel sa Sige. Huwag na lagi ang gel. marag siya out. Oh. Matanggal ginawa headband na siguro tao.
ka. Ang next na itong button. Kalimtan siya. Oo. Hugot kayo eh. So, tanggal na ng mga gel. Ano, pirang scoop man. Hindi siya madag ko. Kamuton. Katong, Oh. sana? Trapo ba? Trapo. Ay, dali siya trapo. Oo. Answer ka ng magkatag siya. Mm. Dayon, ay na siya basta within 8 hours, sir, ha? Mm. Kasi ko painit within 8 hours. Hindi, sad ka pwede magpainit. Oh no. Like, kung ma-expose mo gani ka sa sun, dili na siya ma-exit to 30 to 1 hour. Mana? Okay. Mana? Kalimtan na ko siya, siya. Char. Kalitin, nabubuo na tapos. Sa mukha, ay, marapog tinuod siya. Ang tinood. Joke lang. Huwag na umangon. Joke ka na. Ha? Take your time. Take your time. Wow, ang skin rejuvenating guys. Treatment. I feel so rejuvenated. Oh. Bawal magpainit, bawal magmasa sa naong for 8 hours. So, let's do this. Okay na ta? Okay na. K911! Nakapil ko. Thank you!